May buntag sa tanan, mga kaigsuunan. Salamat sa Dios kay yan nasa karon no. Nagpasalamat kita o nagdahi kita sa Ginoo kay ang atong obligasyon labi na sa iyang alagad nga gipadala diri sa mga studio ang purpose nga mapadayag ang gugma sa Ginoo. So ni kabuntagon, salamat kaayo postbon ko pag-ingon nga uslan ko una kadali ang inyong mga dalunggan, kasing-kasing una-una ang inyong mga mata, gumikan kay ang alagad sa Dios gipadala sa Ginoo aron sa pagsaysay sa iyang maayong balita ngadto sa tanan, no? Kay ang Ginoo gusto niya nga ang iyang pulong mudagaya gyud sa matag usa nato ka kinabuhi. Mao na nga ning kabuntagon magpasalamat kita sa Ginoo gumikan kay ang panahon dili ato apan ang Ginoo naghatag og panahon para sa tanan, no? Ang kamatayon ni Jesus Christ matingala ka kung unsa kani ka brutal nganong iya kitang giduphan, no? Sa dili pa ta mo ato sa unahan, iya kitang giduphan igsuon para nga kitang tanan makabaton og kinabuhing walay katapusan. So before that magampo sa ta, Ginoong Dios, salamat kaayo sa panahon nga imong gihatag. Ikaw ang Dios may gugmaon sa tanan. You're a God that never changes, so God of yesterday, today, and forever. O salamat kanimo amahan nga ning kabuntagon. Salamat sa kinabuhi sa tagiya sa Channel 93, Pastor Aki. Salamat Lord nga ikaw ang Dios, nagagamit kaniya o nagagamit usab ikaw kanako Ginoo. Panangini ning kabuntagon, buksi ang matag kasing-kasing una sa nakakita o nakadungog. O itugot Ginoong Dios nga ang mga tao nga adunay problema, adunay gyoy kasulbaran sa tanan. Pinaagis imong pulong nga madungog nila karon. O salamat ning kabuntagon, among gibayaw Ginoo amahan ang imong ngalan dinhi sa among taliwala. Kay ikaw man Ginoo ang tinubdan gayud sa walay katapusan. Salamat o Dios sa tanan. In Jesus name we pray. Amen. So, atong sa isaysay karon ang gugma sa Dios. Ngano ang Ginoong Hesus nagpakamatay alang nato. So, og imong analyson, ang tao kailangan mo tuon sa pulong sa Ginoo aron dili ka maignorante. Ang tao kailangan maminaw sa pulong sa Ginoo aside magbasa ka sa Biblia. Kailangan ang tao pangayoon sa Dios nga ang atong kinabuhi kanunay kining maalayn diya kaniya. Kay igsuon kung kanang mga butanga wala gina sa atong kinabuhi, disgrasya ang atong kinabuhi labi na sa atong 5 senses. Kini atong 5 senses kaning atong seeing, ating hearing, atong feeling, atong testing, kini atong baba, no? Ang atong hunahuna kailangan ato ning ihalad sa Dios kini atong 5 senses. Ngano man mo kini gamiton ug mo kini makahatag struggle sa atong kinabuhi. Labi na kung kita wala maalayn diya sa Ginoo. Apan sa diyang maalayn kita sa Ginoo isuon, malipay kita kay ang Ginoo ang kamot sa Dios kanunay kani nagapandong dinhi kanato. Amen. Nganong pandungan man ta niya kay dili gusto ang Ginoo nga masalaag ta sa iyang dalan. No? Nakita nimo nga unsa kadako ang kamot sa Dios. Gani ang kalibutan iyang gikaptan ug ang gahom sa Dios nagalihok diha sa tibuok kalibutan. Unsa pa ka ang atong feeling nga si Satanas ra makaron grabing paningkamot nga dili gid kita makasulod sa gingarian sa langit. Pero dili pa man tanto ulahi igsuon. Ngunit giingon sa dili pa ta mo ato sa unahan nga be ready, be prayerful, and be alert. Ngano man kanang mga butang nga importante man. Dili ta ngay magtulog-tulog igsuon. Kailangan doon na tayo koneksyon kanunay diha sa Dios. So ni kabuntagon ato basahon ang iyang pulong, no? Kaning mga pulong nga sinulat kanini Saulo dati ang iyang ngalan Saulo. Apan karon ang iyang ngalan nabalhin dito ni Pablo. Ang iyang ngalan karon nga bag-o mao si Pablo. Kani siya usa ka magsusulat nga perting daghana sa iyang gisulat dinhi sa Biblia kay siya gigamit sa Dios sa sinugdan usa kini sa kagrabe ka manglulutos. Siya dihang gigamit siya sa Ginoo usa kini ka tawo nga ligdong maalamon, no? Unya na opposite ang iyang kinabuhi kay siya nahimong mahigugmaon ngadto sa tanan.
So kani nga sulat, gisulat kani ngadto sa taga-Episo, no? So kung ato pong gamiton nga kini nga sulat gigamit po ni dinis Cagayan de Oro City, gisulatan ang Cagayan de Oro City. Kay ang Ginoo wa may gipili, tibok kalibutan man ang iyang pulong kailangan ipakailap. Ipakailap ang iyang pulong sa tibok kalibutan, not only for Episo, not only sa outside the nation, kundi ang Philippines usap pong kini sa gipakamatyan ni Jesus Christ. Amen ba? Kay ang pulong sa Ginoo sama kani sa espada nga duhay suwab. Atong kining kinahanglanon kay ngano ang Dios mo balik. So karon usa may imong gamiton kung wala kay idea, dili ka maminaw sa iyang pulong. Karon usa may imong gamiton, gusto kag langit iya ang kinabuhi langit-ngit. Gusto kag maayo ang kinabuhi way ayo. Gusto kag pronsit ang kinabuhi di gani ka makasakay maskin baksit. Hallelujah, glory to God. Igsuon kitang tanan maning kamuta. Pakigbisog diya sa Dios. Magampo sa kanunay. Dili kay ang atong kinabuhi. Dili na nato. Kada bang kanunay kada kunik diya sa Dios. Paningkamutan gayud nato nga malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi kay hapit na siyang balik. No? So nagsulat si Pablo ngadto siya taga-Episo. So kung ato pong ingnon nga si Pablo nagsulat sa taga-Cagayan de Oro City, Philippines, Misamis Oriental, Lagindingan, no? Walay na usab diha sa Dios. Kaning ni ang mga butanga, mga pahimangno lang. Nga kailangan ang tao ready sa tahan panahon. Dili kita ingon nga luya-luya, aptik ta. May ilang po ang atong vitamins mo ang pulong sa Dios. No, kung atong basahon, pakliya ang inyong Biblia dinhi sa Episo 4 versikulo 22. Atong basahon ha. Paminaw mo kamong mulay Biblia. I-take note ninyo kung makita mo Biblia inyong basahon para masabtan nimo ngano ang Dios nagbuhat og tao. No? Mo kani ang giingon nga the new life in Christ, ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. So, og imong analyson nga atong kinabuhi, kailangan baghuon nato pinaagi sa tabang sa Dios kay dili makabag-o ang tao sa iyang kagalingon kay kita makasasara. So, kailangan hangyo nato ang Ginoo, Lord, baghua ang tanan pattern sa akong kinabuhi. Ang tanan butang sa akong kinabuhi, Ginoo, i-align ako kanunay para nga ikaw o Dios malipay sa akong kinabuhi. No? Be alert, be prayerful, be watchful. Kini atong mata, usahay ra ba? Makakita gani dili maayo, magmaritis dayon ta. Pero bulahan na lang ang usa ka Kristohanon kay kung magmarites mga magpasaylo sa Ginoo, Lord, pasaylo alang kong Ginoo nung sa bato akong nakita nga di man maayo. So, ang Ginoo automatically magapasaylo ni anang atong senses. Gumikan kay ang Ginoo dili na pwede nga ang imong kinabuhi kanunay kang makasulubong sa mga tao nga dili maayo sa pananaw sa tao. No? Atong basahon no? Ang Episo 4 dinita magsugod sa 22. Busa hukasan ninyo ang tanan pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi. Kaniadto ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. Kailibgon kana bang pagbati nga lawas nun. So dili magid na ingon nga ang tao manggod sa diha nga wala pa kay Kristo sa imong kinabuhi. Pataka lang kang dasmag. Kailangan nga atong hangyoon before ka mumatas ka buntagong hangyo ang Dios nga Ginoo ang akong pagbati kailangan maplastar kini diha kanimo. Pareyon ta sa 24. Isuloob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita di sa matuod nga kinabuhi matarong ug banaan. So igsuon giaghat ang matag usa. No? Giaghat ang matag usa nga magkinabuhi kitang matarong ug balaan. Unsa man nato pagka matarong ug pagkabalaan kung wala ka naminaw sa pulong sa Ginoo. No? Ayaw pagpaminaw sa mga tao nga wala gani mag-estudyo unsay Bible.
Ang meaning Bible, B-I-B-L-E, Bible. Bible is the basic instruction before leaving earth. Ang dini sa Biblia igsoon kani ang kahulugan ni ini Holy Bible, ang tanan pulong sa Dios ani atanan di ini. Mao kana nga atong sundon kani. Dili ta magbuhat sa kaugalingon atong gibati. Dili kita magbuhat sa nagsunod-sunod lang ta nga mali. Kay kung if we start wrong, you end wrong. Nganong mo if we start wrong, you end wrong. Gumikan kay ang imong nasundan nagbuhat og negative nga mga pulong, negative nga mga transaksyon nga dili maayo sa Ginoo, ikapon nagsunod-sunod ang resulta kamong tanan puro wrong. Hallelujah, glory to God. So karon ang atong kinabuhi kailangan isulob. Isulob ba? Isulob nato ang kinabuhi sa pagkamatarong o pagkabalaan. Nganong nahimo man tang matarong og balaan? Pinaagi sa tabang sa Dios. Di mo ta pwede nga kita-kita lang kay ngano ang usa ka mga kasasala ang atong kamot gihiktan kana sa kaaway ang espiritu sa kangit-ngit. Pero sa diha mo duol kita sa Dios kanang tanan gihubad kana aron kita adunay gawas nun nga makikistorya kanunay diha sa Dios. Hallelujah. Ang Ginoo balaan, ang Ginoo matarong. Gusto sa Ginoo nga muliwat ta niya. No? Muliwat kita niya gumikan kay ang atong kontra parting dagana sa mas kadagan sa balas. So, ikaw ra usa, wala kay Ginoo nga gisaligan, ang resulta anak lukapa ka gyud. Aduna day mga sakit balatian, ang tanang klase nga espiritu ni dasmag nimo apan wala kay proteksyon kung wa kay Ginoo sa imong kinabuhi. No? Padayon ta dinhi sa 26. Kung masuko ka mo, bantayin nga dili ka mo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ug ayaw hatagi ug higayon ang yawa. Tiyaw mo na? Kung ang atong sinultihan, ang atong mga pinulungan, ang atong mga aksyon, ang atong mga five senses, dili kini maayo sa mata sa tao, unsa pa ka sa mata diha sa Dios. No? Ang pagkabalaan igsuon atong pangayoon diha sa Ginoo. Maminaw ta sa iyang pulong, mubasa ta sa iyang pulong, o maminaw ta sa mga alagad sa Dios. Busa ning kaudtohon igsuon, manginaot ko nga ang nakakita o nga nakadungog, nining matahom nga oras, kailangan makabaton gayud og kaalam espirituhanon. Hapit na ang Ginoo mobalik igsuon. Dili na ta maglangan-langan, dili na ta magtiaw-tiaw, ug ayaw buhata ang mga butang nga dili mahimuot ang Dios. Isulob ang pagkamatarog ug ang pagkaputli sa Ginoo. Likayi ang tanan mga dautan nga wala kahimot sa Dios. No? Amin igsuon. Kay ang pulong sa Ginoo gikinahanglan to nga bitbiton ta na sa matag adlaw. In every beat of our heart, Panginoon nato, Lord, help me, O God. Ang tibok kong pamilya, panlangin ni Lord, protektahi kaming tanan o Diyos sa imong mili nga dugo nga giula mo nga sa Kalbaryo. Kaya ang pagpakamatay ni Jesus Christ dito sa krus, kadaugan sa tanan. Apan, kitang tanan giluwas, ang tanan natong mga sala gilansan sa krus, sa ang pagkamatay ni Jesus Christ, nagpabilin ang sala dito sa enlubnganan o ang iyang pagkabanaw, wala usab kanina banaw ang atong mga sala. Wala na kato na banaw gumikan kay si Ginoong Hesus na ang nabanaw. O ikaw usab nga alagad sa Ginoo, dili na ka ang kaning tawo nga inilas kalibutan sa mga butang wala kay moti kun bag-o na kang binuhat nga nahimo ka nang namatarong og putli ang imong kinabuhi. Padayon tas pagpangalagad sa Ginoo. Even we are not perfect. Ang tao dili man perfecto. Apan maningkamot kita pinagi sa tabang sa Dios aron kita mahiusa kanunay diha kaniya. No? Usahay man ang sakit balatian, nagparimain ka na nga kinahanglan patag close relationship diya sa Dios. Magpatabong ta kanunay sa iyang hamili nga dugo. Unya hangyoon nato ang Ginoo Lord, ipadala ang mga warring angel magabantay sa akong luyo, sa akong atubangan, sa akong side by side, nga walay gahom ang espiritu sa kaaway makapangilabot ka namo Ginoo. So mawalandong ta kanunay igsuon sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Kaya ang atong kinabuhi usara.
atong kinabuhi usara. Di ni pwede sa uban istorya nga ang kinabuhi daw sa iring 7. 7, pero ang tao usara. No? That's it. Ang kinabuhi sa tao usara, dili pwede magdaghan. Ayaw pagbuhat og mga istorya nga tinutumo nga wala mag-base sa Biblia. Kay ang full authority na adinay sa Biblia is the Bible is the basic instruction before leaving earth. Muna isuon nga kitang tanan giaghat sa Dios nga maalayn kita kanunay diha kaniya. Ang Ginoo nagpadala pagyud ni Juan ngadto sa pinadayag unsa iyang giingon? Ayaw itago ang mga panagna nga ania niining libro ha. Kay doon na ang katumanan niini. Haduol na ang katumanan niini igsuon. Unsa man nga katumanan ug unsa man nga ilhanan. Adunay gira didto. Gira diri. Patay didto, patay diri. Linog dinhi, linog didto. Grabe nga mga trahedya ang moabot. Nang buto ang mga volcano. Ang Pilipinas ra ba na ay more than 50 ka mga volcano nga active. So kung pananglit man mangbuto ka ng tanan unsay mahitabo nato. Unya dili kita ready diya sa Ginoo unsa may mahitabo. Unya ang tawo nangandoy ra maglangit. Munay pag-iinoy suon nga be ready in all the time. Kay haduol na ang katumanan. Ug ayaw kani itago ang mga ay itago kining mga panagna nining libruha kay duol na ang katumanan niini. Pasagdi ang mga dautan, magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw ayon magpabilin, malaway ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong ug ang balaan nagpabilin pagkabalaan. Ang pangutana karon igsuon, kitang tanan maningkamot gyud. Maningkamot ta igsuon, ano man maningkamot ta. Kay kanini mo kani ang atong kaptan. Sa diyang ipalinya kita sa Dios. Musugot kag sa dili sa diyang si Jesus na ang morin dinis kalibutan. Ang mga iyang katawhan ipalinya kani diha kaniya. Kuro ang katarungan kung malinya baka ikaw. Kay wala man kay dakong relasyon diha sa Ginoo. Kailangan makarelasyon ka diha sa Dios. Kay ang Mateo 4 versikulo 4 ingon siya, dili ang tao mabuhi sa tinapay lamang apan ang matag pulong mugawa sa baba sa Dios ang tao mabuhi. Nakaroon ang James 2 verse 17, dili ang tanan nagtawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kadto lamang nagatuog nagatuman. Unsa giingon? Kailangan mutuo ka o mutuman, kailangan doon na tayo constant relationship between sa tao o sa Dios. Kami igsuon na ning kamot pod nga malipay ang Ginoo sa amo. Ngano man ang Dios adunay saad sa matag usa. No? Ang Dios adunay saad sa matag usa. Kailangan magmatarong ta, magpaputli ta. Dili ta maghuy-hugoy ang mga tao, mga pahubog, mga tao, mga hilawasnon, mga tao nga nagbuhat og dili maayo. Unya ang ilang nahuna sila mo'y maayo. Unya ang maayo nahimong dautan. Igsuon ayo ibali. Kay ang Ginoo moingon ka pa nga ikaw matarong unya ang maayo mo'y dautan. Nakita na sa Dios. From inner outer sa kinabuhi sa tao, nakita na sa Ginoo ang nobody is exempted. Usay giingon sa Ginoo dinhi padayon ta sa Revelation 22. Sa 12 ato basahon igsuon para ma-alert ta ba. Kay kung wala tay basahon, wala tay mahimong example. Kung wala tay madungog, wala tay mahimong makapamalandong. So ani nga panahon, mamalandong ta. Unsay giingon diri sa 12? Si Jesus miingon, mobalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ihatag sa tagsa-tagsa. Dili by family, dili by nation, dili by husband and wife, kundi individual. No? Tagsa-tagsa ta mudawat sa ganti nga gihatag sa Dios. Mao na nga kami usab igsuon ning kamot nga Ginoo,
Ikaw ra gyud among pag-asa ning among kinabuhi. Wa nay lain Ginoo ug ayaw mi kalimti. Panahon si mo pagbalik Ginoong Dios, ana agad kami sa imong atubangan. Hallelujah, by the blood of Jesus. No? Mao kani nga adunay final judgment. The final judgment labi na sa pagbalik sa Dios. Musugot kag sarili ang Ginoo mo balik. Mingon ang uban, ni ba ni adto ra man nga istorya nga mobalik sa Ginoong Hesus, until now wala pa man ni balik lagi. Igsuon, ayaw na pagtapos sa istorya. Huwag kayong magsalita ng tapos, the battle is not yet finished. No? Ang sandurot diya sa Ginoo, gusto mo pong kayo o magpakamatay ka, nga dili pa panahon, kailangan nga mag-agad ta sa plano sa Ginoo. Nga sa pagbalik ni Ginoong Hesus, anaag kita sa iyang pinili. Makadawat kita ganti, gumikan kay ang Ginoo, nalipay nato. Maningkamot kita nga kita makasulod sa iyang saad. Nga ang pagbalik ni Ginoong Hesus, dili makawang ang atong mga hangyo ngadto kaniya. Ang pagbalik ni Ginoong Hesus, dili kani may bawaan karon ug masud adlaw sunod tuig. Mga pila ka minuto, mga pila ka semana, mga pila ka segundo, kundili ang giingon ani kailangan be ready and be alert, be prayerful in all the time. Hallelujah. Mamalandong ta kanunay sa Dios igsuon. Mamalandong kita kanunay di sa Dios aron ang atong kinabuhi. Dili mo abot nga kawang. Matag adlaw adunay daghang mamatay. Ano na po'y mga tao? No? Puli-puli ba? Anak, puli-puli. Ang pangutana, pras kaganiha, nga nakalabay mi, nga nagay nga disgrasya. Noon sa unsa baka kato. So, kailangan igsuon nga ang atong pagbati, hangyoon na to ang Dios nga siya kanunay niya sa atong sulod sa atong kasing-kasing. Adunay example ba? Nga, ang kabayo na kuno, kung magdagan ang tartanilya, karang naguyod bitaw sa tartanilya igsoon, istorya sa ta one time. Ang kabayo, kung magdagan nga nagguyod sa tartanilya, unsa may nitabo sa iyang antipara, na sa kilid, ano? Kilid. Pero ang tao, kung mag-antipara, inaanak man. Meaning to say, makita ni mo both side. Atubangan, kilid-kilid. Pero ang kabayo, atubangan na gid nakita. Nga naman, that is a good example nga usa ka Kristohanon mo focus kagayo diha sa Dios. No? Focus ngadto sa Dios kay siya lamang ang angay simbahon ug alagaran. No? Wala na hilain. Busa ang atong kinabuhi giaghat ang tanan. Kay si Ginoong Hesus baya nga sa diyang hapit na siya ilansang sa krus. Naghangyo siya sa iyang mga apostoles. Pagtukaw o pag-ampo kamo, nga dili kamo madaog sa mga pagsulay. No? Be prayerful and be watchful. Aron daw kita dili madaog sa pagsulay. Mga pagsulay sa kinabuhi. Even 1 hour, o sa giingon ni Ginoong Hesus din sa Lucas 22. Nga siya nag-ampo siya dito sa tanaman sa Getsemani. Ang iyang mga singot sama sa dugo nga nangatagak sa iyang agtang. Nangahagbong dito sa yuta. Gi-squeeze pag-ayo niya ang iyang mga huna-huna nga pila karong ka minuto dakpon siya og patyon og ilansang sa krus. So kung imong lantawon igsuon nga ang kamatayon ni Jesus Christ, grabe ka brutal. Dili basta-basta. Mauna nga ang resulta sa ato mga pag-ampo nga doon natay ligasi diha sa Dios, kailangan mainampuon ta. Pagtukaw, pangiyo sa Ginoo, Lord, kailangan mainampuon ako. Kailangan Ginoo, ma-align ako. Kailangan Ginoo, tabangan mo ako. Sa diyan nagpalansang si Jesus Christ sa cross igsuon, ang tanan sakit balatian gilansang usab kini ngadto kaniya. Ang tanan natong mga sala gilansang usab kini ngadto kaniya. No, giduphan ta niya ang tanan tong mga sala tibuok kalibutan, iya tan giduphan parang nga kita mahimong bag-o sa iyang atubangan, pero adunay pero
Ang James 2 verse 17 unsa ingon? Dili ang tanan, no? Dili ang tanan nagtawag Ginoo. Kailangan mutuo ta og mutuman lagi, mutuo og mutuman. Sa diya mutuo ka og mutuman, makabaton ka og saad sa Dios nga mao ang ganti nga ihatag sa Ginoo tagsa-tagsa dinhi kanato. No? So, ang Mateo City, versikulo 21, ingon siya, dili ang tanan nagtawag, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kadtong lamang nagatuog nagatuman. Mao man gani nga isulob, no? Isulob ang unsay giingon dinhi sa Episo? Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. No? Isulob. Kaya kung isulob nato ang pagkamatarong diya sa Dios sa atong kinabuhi, igsoon it's impossible nga ang atong kinabuhi di ta maalahin sa Ginoo. Mo nang gikinahanglan nato nga adunay alignment sa atong kinabuhi. Pinagi lang yun sa tabang sa Dios. Dili ta makabarog sa atong kagalingong nahuna, kundi pinaagi sa tabang sa Ginoo. Isulob ang bagong pagkatao. Isulob ang bagong pagkatao. Sa diyang ginawat nimo si Jesus Christ as personal Lord and Savior, isulob ang bagong pagkatao. Kaya dito sa langit, igsoon, sa diyang dawaton nimo si Jesus Christ as personal Lord and Savior, ang imong ngalan may sulat diya sa libro sa kinabuhi. No? Ang imong ngalan may sulat gayo diya sa libro sa kinabuhi. Busa nga dili ka magtiaw-tiaw igsuon. Kaysa dihang moabot ang Ginoo. Sama gini sa usa ka kawatan. No? Adunay nay mga sign and wonders. Nagtuo si Trump nga ang gira sa Iran mahuman na for 1 week apan dili sila agsugot kung dili sila satisfy sa maong pamaagi. So, ang tanan mga plano kani sa Ginoo kay ingon ang Dios kung makadungog kamo nga dunay gira dito, gira dinhi, patay dito, patay dinhi, linog dito, linog diri. Gubat dito, gubat diri. Dili na mo ang ending, kun dili kanang naa igsuon mo kanay sinugdanan sa kapaitan, dili na mao ang katapusan. No? Mo na sinugdanan sa kapaitan. Problema karon ang gasolina nato niabot ng 140 plus. Siguro mga sultimana o tayo siguro maabot ng 170. Na magbaklay na taan eh. Nga dabi katong dunay sakit ang tuhod. Di na ta makaabot sa itong panulungan kumikan kay sakit ng tuhod. Apan igsoon, pwede pa ta makahangyo sa Dios. No? Makahangyo pa ta sa Dios. Nga no makahangyo man ta sa Ginoo? Kay siya nga Dios gugma, but God is a justice God. Tinuod, si Ginoong Hesus gugma. Kay ginuphan man taniya, kay nahigugma man siya sa ato. Pero siya po ang Diyos nga hustisya. So karon, wala may pinalabi ang Ginoo kung unsay imong binuhatan. Mao ka na ang mahitabo. Mausab ka na ang madawat nimo sa dihang moatubang ka na sa Dios. So kung gusto ka nga makadawat ka ganti ang mahitabo igsoon, follow the instruction by God. Kay hapit na siya mubalik, no? Jesus Christ is coming. Siya ang Diyos nga mubalik. Siya ang gibayaw sa langit. Mubalik usab siya. Mao nga kitang tanan. Hangyoon ta ang Diyos nga sa imong pagbalik Ginoong Hesus ana agad ikaw kanunay diya sa among taliwala. Kami, Lord, nga imong alagad. Kami nga naminaw diya sa imong pulong. Kami nga nangandoy nga magkinabuhing matarong. Mag-ampo kita nga maputi matarong kanunay atong kinabuhi. Ayaw kumpiyansa igsuon. Mao na nga gikinahanglan nga kita mainampuon diha sa Dios. Busa kita mainampuon. Mao magani nga si Jesus Christ giingnan niya ay mga apostoles. Maskin lamang sa usa ka oras di mo makahatag kanakog mga pag-ampo. Pag-ampo, pagtukaw o pag-ampo aron dili kamo
madaog sa mga pagsulay. Igsuon, lisod baya kayo ng atong kinabuhi. Wala tay assurance diya sa Ginoo. Kailangan aduna kitay assurance diya sa Dios. Nganong doon naman kitay assurance? Kay ang Dios mo balik man. Musugot kag sa dili mo balik siya. Aros paghukom sa matag usa. Aros paghatag sa matag usa sa mga ganti nga ihatag ngadto sa tagsa-tagsa ka mga alagad sa Ginoo. Igsuon, gi-welcome ang tanan, no? Gi-welcome ang tanan. Nga ang nakadungog, ang namati, kailangan makabaton o kinabing walay katapusan. Kung ang atong ngalan maisulat gayon diya sa libro sa kinabuhi. No? Dili kani ililong. Dili ni pwede nga hipuson ang pulong kundi ihatag ngadto sa wala nakadungog. Iwali ang maayong balita nga ang kaluwasan mag-agil lamang diya kang Jesus Christ ug wa nay lain. Go direct to the point. Hebrews 13:8 o sa iyang giingon, He is a God that never changes. He is a God of yesterday, today, and forever. Siya ang Diyos nga wala gid mausab. Siya ang Diyos gikan pa sa sinugdan karon ug sumaabot. Siya ang Diyos sa mga Diyos. He is a King of kings and He is the Lord of lords. Usa igsuon ning kaudtuhon. Manginaot ko nga pinaagi sa inyong mga dulunggan, sa inyong mga igdulungog, sa inyong mga mata, sa inyong mga five senses, pangayua sa Dios nga atong kinabuhi. Dili kini mo abot nga kawang nga mahilayo kita sa Dios, kun dili magkinabuhi kitang matarong o mapaputli kita kanunay diya sa iyang gugmang walay paglubad. No? Sa iyang gugmang nga walay paglubad. Dili ni mahimo sa tao, apan mahimo ni sa Dios kay siya ang tinubdan sa walay katapusan. O sa iyang giingon sa Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee. O ipakita ko kanimo ang mga kahibulungan nga butang nga sukad masukad wala kini mahisayri. So to God be the glory, mga igsuon, manghinaot ko nga ang pulong sa Dios ato kaning kaptan. Before ka matulog mag-ampo, pag mumata ka mag-ampo, whatever unsa imong buhaton mag-ampo ka. Ginoo, nagsakay ako sakyanan, ang tibok sakyanan, tabunan sa imong hamiling adugo nga giulo mo sa Kalbaryo. Maskin pag nagsakay kag barko, nagsakay kag eroplano, mag-ampo sa kanunay nga ang tibok barko, tibuok eroplano, tabunan sa imong hamiling adugo nga giulo mo sa Kalbaryo. Lord, let Philippines is for Christ. Lord, let Philippines is for Christ. Not only for Cagayan de Oro City, not only for Misamis Oriental, not only for Luzon, Visayas, Mindanao, Davao, kung asa nga parte sa Pilipinas nga itong hangyoon nga ang tanan mga tao makabaton gayon o paglaom diya sa Ginoo. No? Ang atong paglaom daramang gid sa Dios. Kisa may nagpalansang sa cross si Jesus Christ raman. Katong nag-awat-awat o napalansang dili man to si Jesus. Ilan naman itong gikopya-kopya, dili man na pwede nga kopyahon nimo ang transaksyon sa Ginoo. Kay mahimo kang tinunglo, ana. Yung mga tao ra madayon ma-divert ang ilang pagbati atong nagpalansang po sa krus. Mayingon po sila, hala, ang espiritu ni Jesus di ay to adito na di mo na pwede. Kitang tao igsuon, makasasala ta. Except Jesus Christ. Ha? Si Jesus Christ hingpit nga Dios o hingpit nga tao. Di na pwede makumpir sa tao nga nagpalansang-lansang usab sa cross, nga nagpatuo usab siya nga siya si Kristo na unsa na manuuna. Di na pwede kapihon igsuon. Kay mahimo kitang tinunglo ana. Kung sila nagkapi ana, sila ray manubag diya sa Ginoo. Wala na tay labot ana. Na ang mga tao ra ba, to see is to believe. Pero ang Kristohanon, believe is to see. No? Ang dili Kristohanon, be, patuho ako be, unsa ka tinuod. Kay kung makita na sa akong mga mata, kana tinuod. O, kana sila, mayngon sila nga, to see is to believe. Pero ang pamaagi sa Ginoo, believe is to see. Tuo ka, og imo makita. Mutuo ka una, og imo makita. Pero ang tao, ipakita, ay sila mo tuo. Tiyan mo na ka opposite. Yun apoy nagpalansang, nga apoy nagpalatos, nga apoy nagpaka-apostoles, igsuon.
dili na tinuod plano sa Ginoo. Ang tinuod nga plano sa Ginoo, nagkinabuhi kitang matarong individual. Nagkinabuhi kitang matarong, nagkinabuhi kita nga ano na tay close relationship diya sa Dios. Pangayon na to sa Ginoo, Lord, ang kaalam espirituhanon ipadangat mo kanamo. Ang alertness among pagbati kasing kaso no na ipadangat nimo kanamo Ginoo. Ang among 5 senses Ginoo, iplastar ihanay ang tanan Ginoo aron dili kami mahilayo sa imong saad nga ang pagkamatarong ug pagkabalaan ug pagkaputli sa among kinabuhi nagagikan kini diha kanimo Ginoo. Di ba? Pagkanindot kayo palandungon kung si Kristo ang ania sa atong kinabuhi. Mabitaw na sa kanta nga si Jesus lamang ang makatabang sa tanan butang o pangandoy. Kanta sa ko igsuon, kay murag ganahan ko makikanta sa inyo. Manluluwas siya og mananamba, o hallelujah, siya ang tanan. So analyze nimo ang maong pag-awit. Sa iya ang tanan igsoon. No? Sa iya ang tanan. Ngano mo gamit ka man og lain nga siya raman ang tanan. No? Sa iya ang tanan, wala na'y lain. Pero nganong daghan pa man imong hapit-hapitan. Moadto ka sa pikas, moadto ka sa tuo, paingon sa wala, paingon sa tuo, tuo paingon sa wala. Nganong dili ta maka-go-straight sama sa kabayo nga nagdala sa tartanilya nga ang iyang mata gipokusan pag-ayo aron nga maka-focus kita go-straight ngadto diha sa Dios. Igsoon ning kautuhon. Gi-welcome ang tanan. No? Gi-welcome ang tanan nga kanang inyong mga dalunggan ba, kanang inyong mga pagbati. Magasunod kita kanunay sa plano sa Ginoo. Ingon pa siya ang pulong dinhi sa parayon ta sa Revelation. Dinhi sa 17. Ang espiritu ang pangasaw unon miingon dali ngari ug ang tanan makadungog paingon usab dali ngari. Ingon pagid siya, dool ka mong giuhaw ug kadtong may gusto inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. No? So ang atong kinabuhi kailangan nga kana bang glory to God, kana bang mismo atong nay panahon nga ang atong kaugalingon, atong kaaway, dili magkayusa ang atong hunahuna ug ang espiritu, ang atong kalag wala magkayusa. Ngano man sadyang wala alignment sa atong kinabuhi. Pero ang Ginoo gi-welcome kanang sadyang hangyoon nimo ang Dios, Ginoo. Go straight ako diya kanimo, kay ikaw lamang ang tinubdan sa walay katapusan. Ikaw ang tubig. Ikaw ang tubig Ginoo nga naghatag sa akong kinabuhi. Ikaw ang hangin nga niya sa akong ilong, naghatag ka na akong gininhawa sa matag adlaw. No? Busa ang iyang pulong. Aniya na gyud sa katapusan nga ang dinhi sa Biblia. No? Ang atong hunahunahon karon sa iyang pagbalik. Sa iyang pagbalik, di na ka ma-ignorante kay nakadungog ka naman sa pulong. Sa iyang pagbalik, aduna may reminders. Ang iyang pulong mo'y atong kaptan sa atong kinabuhi. Isip taming nga kita magmatinud-anon diha sa Dios. No? So manginaot ko igsuon nga kining tanan dili kani moabot nga kawang. Aduna pa magilain nga magwawali. Siguro dinin lang kukutob kay ana-ana man pud sila nakawiting na. Manginaot ko igsuon nga aduna mo'y natun-an ning kautuhon. Naamoy natun-an aron nga ang matausa ka nato, ano na tayo close relationship diya sa Dios ung atong kinabuhi. Maalain kita kanunay diya sa Ginoo. Mag-ampo ta. Labing gamhanan og silimbahon nga Dios tinubdan sa walay katapusan. Ginoong Dios, nagpakamatay ka alang sa matag usa. Manghinaot ko Ginoo nga
ang nakakita, nakadungog ug nakatan-aw dinhi sa maong telebisyon, mapalanginan sila Ginoo. Ang ilang tanan mga sakit balatian giayo sa Dios. Kay ikaw man Ginoong Hesus ang mananambal sa matag usa. Ang imong mga labod ug ang imong dugo mo'y gihugas sa among mga sala ug ang imong mga labod mo'y nakaayo sa among mga sakit ug balatian. Salamat pa rin God ning kautuhon takos kang daygon pasalamatan sa tanan. You are God that never change. You are God of yesterday, today, and forever. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Father. Hallelujah. Ang tanan miingon. Amen ug amen. Salamat sa Ginoo.